Tanaw diri pa. Dito man dito aton agi silong. See? One. Kusog laging uwan dito pa. No? Ito may seaside. Pauwan. Saan man ni uwan. Bantay na yung maning ako ang get up eh. Ako magsinilas. Nagputi-puti pag sapatos. Puti-puti pag sapatos na raw. Yan, nag-uwan di ay. My God. Pero atomic seaside. Amo na ilahang kuan, market pa. Yayo na. Oo, nindot kaayo. Dapat nindoton yun sa atomic seaside magpa. Na ba kasagha pa? Ang mukuan sa relo pa? Bernes ato? De, Lunes man ta ato. Dito man ta uguan. Kanang LTO. Lunes, Martes. Di ka ko sure ato. Kasi hinay lang kay nakadag ko. My God. Nagsuga ka pa. Pada uwan. Wala na makita. My God. Ani ba? Katungan. Na makakita pa kaskilid. One heavy heavy ang rain. Uwan gyud diri init sa tuwa pa no. Niabot na gyud siguro. Hintay ka na ito ano. Init ano to ganina.
mura man sa talag tangas tulo-tulo. Sa divine view. Tanga, taas pa ta? Oo, taas pa kay. Kuan. Ano man? Oo, dahil. Balik ka. Kung arita sa silong, tangas pa sa ta. Kaya na, sunod. No. Ano gyapon to? Seaside. Puno magyapon pa. No, bantay ka. Mura magwalay pandemic. Siya na, ang adto sa Mislas Taas. Ang ablita? Wrong way dito ka. Asa rin para taas? Madili na ta. Upper ground. Asa na? Dili ba naman lang ta? Pero asang sudlanan ani. Asa man tong para mall pa mo dito? Dito? Awat to ta dito. Para taas, lapit.